We remain steadfast in our commitment in delivering local news that matters, stories that inspire, enriching the lives of Filipinos in the Philippines and across the globe. This is your GMA Regional TV. Buong puso para sa Pilipino. Kini ang magtagkong balita karong Huwebes. Lalaking hubog nga lisuay pagsunog sa ilang balay, gidakop. Balay sa Bohol nga naigo sa kilat na sunog. Tulog ka patayang lawas na palgan, ubos sa taytayan sa Southern Leyte. Og mga delegado sa lain-laing rehiyon sa Palarong Pambansa 2024, nag-abot-abot na. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. May hapon ang kiniang inyong GMA Regional TV Balitang Bisdak ang bugtong kasaligan. Kasandigan o gadangpan sa mga Bisaya nga magatod sa labing dako ug mga nagunang balita nga mahinungdanon sa Central ug Eastern Visayas ug live dinhi sa GMA Complex sa Dakbayan sa Sugbo. Ako si Alan Domingo. Usa ka 23 anyos nga lalaking hubog nga nagmaoy gipadakop siyang kabanay sa Talamban Police human misuway pagsunog sa ilang panimay. Pinagi sa pagduslit sa kortina sa panimay, may na lang nga napugnan kini sa kabanay o mga silingan ug wa na makadako pa ang kayo. Sa pakisusi sa kapulisan giingong nahubog ang suspek ug nagmaoy. Nagsigi matod pa kini og yaw-yaw. Reklamo nga gikapoy sa trabaho ug nasya sa nangita og kwarta ug nagbuhi siyang pamilya. Sa dihang gidakop sa mga pulis ni sukol pa kini hinungdan nga kasong disobedience to person and authority, alarm and scandal ug arson ang ipasaka batok sa dinakpan. Tambag sa kapulisan sa publiko nga magahilig nga mag-inom. Wala man nato gibawa ng pag-inom, ba't mag-inom ganita, ibutan na sa tiyan, dili sa ulo. Then kung na mga problema, dapat istoryahan nato na, diba? O ang problema, ang ihang claim nga, murag na siya problema sa pamilya, istoryahan nato na. O problema sa mag-asawa, istoryahan nato na. Kaya way mahuman, mas mudako pa ang problema o ipaagi nato ka ng mga kaaligot-gut. Nagpahigayon o ocular inspection ang kapulisan sa mga biliting area sa mga delegasyon sa Palarong Pambansa o dito sa Cebu City Sports Center din ipahigayon ang pagbukas sa nasoing kalihukan. Sayran pang detalye, pinaagi nining report. Mismo ang direktor sa Cebu City Police Office, Colonel Erenio Dalugdog, ang nangulo sa pagsusi sa mga biliting quarters. Lakip sa ilang gisusi ang Mabolo Elementary School nga mao'y gipadayunan sa mga delegado gikan sa Cordillera Administrative Region, CONCAR. Naabtan sa mga pulis ang mga atleta nga nag-abot-abot pa nga giatagan og mainitong paghangop sa host school o sa police official nga nagdala usab og placard nga naswatan og welcome message. Gipaniguro sa police official nga mapatuman ang hugot nga seguridad alang sa kaluwasan sa mga delegado nga mosalmot sa Palarong Pambansa. Aduna sa mga CCTV nga nakamuntar sa mga biliting areas o tanang venue sa duwa sa National Games. Nakakonektar kini sa command center sa Cebu City Sports Center. I-supervise ninyo, i-monitor ninyo kung functional pa ba ang CCTV. Kaya mo na siya ang kanang dako biya o kanang maghatag og kasulbaran no kung adunay mga untoward incident nga mahitabo sa within that area. Dahil mga CCTV ang atong mga billeting quarters and nagyud tay internet connection sa tanang billeting quarters. Gipanghimangnuan usab ni Dalugdog ang mga pulis nga mag-alerto o kinahanglan nga presentable ganunay ang ilahang porma. Wala usay kabalakan ang mga moserbisyo sanglit, gihatagan man sila sa panginhanglan sama sa supplies pagkaon gikan sa Cebu City LGU. Kinahanglan ato mga kapulisan presentable, proper haircut, wala sila mga kuan kanang mga bigote or unsa pa kinahanglan i-observe nila ang tamang bihis. Samtang maabi-abihon nga gipakita sa chairman sa car camp management ang ilang mga lawak nga nagsilbing Pinoy-anan sa ilang delegasyon. Adunay magamit nga pansayan o kaliguanan ug uban pang magamit nila sa ilahang pag-istar hangtod na mahuman ang Palaro 2024. We are very thankful dahil pagdating namin, di namin inaasahan, napakaayos ng lugar, ng school, ng billeting area, nakahandaan lahat. Go for gold! Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.
Nag-anamanam na sa pagpangabot ng mga atleta alang sa Palarong Pambansa 2024 agi sa Mactan Cebu International Airport. Ganyan buntag nangabot na ang mga taga-Benguet ug sa Palawan. Si Luan Merondina sa report. Pasado alas 10 kaganihang buntag, naabot ang 76 ka mga atleta gikan sa Benguet. Matod sa ilang Division Sports Coordinator nga si Cesar Lumaang, moabot sa 106 tanan ang milangkob sa ilang delegasyon, lakip na niini ang mga coach, officials ug technical working group. Apan wa sila magkadungan sa usa ka flight. Ang uban sayo ganihang buntag naabot. Aduna usay uban nga karon panghapon. Atol sa Palarong Pambansa 2023, ikasiyam sila sa medal tally diin sagad sa ilang mga nalangkat nga medalya anaa sa combative sports. Alam mo naman ang taga Cordillera, ma'am, pag ball games, volleyball, halimbawa at basketball, matatangkad yung kalaban, ma'am. Kaya though we are also fighting, but we are really known for the combative skills. Kaya we hope we will maintain harvesting a lot of goals in combative sports, ma'am. Sama sa ubang mga schools division, nag-ulhos-ulhos usab pagpangabot ang mga atleta gikan sa Palawan. Usa sa mga unang naabot ang mga pambato nila sa sepak takraw sa elementary division sa Busuanga, Palawan. Nagsikap po kami training ng isang buwan para sa preparasyon po ngayong Palarong Pambansa. Ang tanang delegado sa Palarong Pambansa gisugat sa mga sakop sa Transportation Committee sa DepEd ug ipasakay sila sa mga shuttle buses ug coasters aron mahatod ngadto sa ilang mga designated billeting area sa Cebu City. Uban ni Godfrey Rilien, Luan Merondina, Balitang Bisdak. Sub-sub na ang pagpahigayon sa anti-dengue caravan sa Talisay City. Samtang may eskwelahan mo pahigayon ng missing operations sa dili pa mubukas ang klase. Anong report ni Femari Dumabo. Matag buwan na ipahiga ng anti-dengue caravan, ilabi na sa mga barangay nga dunay pagsaka sa kaso sa dengue. Kini ang gibutyag ni Vice Mayor Choi Aznar, ang chair sa Committee on Health. Sa talaan sa Reso 7, mitala og 33 na kakaso sa dengue gikan sa Enero hangtod sa Marso pa lang ang dakbayan sa Talisay. Tinguha nila nga dili na musaka pa og masusama sa kadaghan sa mga kaso sa dengue nga mikapin sa 300 sa niaging tuig. No, that's a whole year round activity, no. Isuroy na nato together sa atong City Health Office ang lain-lain na mga barangay para ipaabot nila unsay angay nila buhaton na malikayan, no, ang kanang pagsaka sa kaso na dengue or Samtang tutukan na usab nila ang pagpanglimpyo ug pagpahigahan og mga misting operation sa mga eskwelahan. Ilabi na nga mobukas na usab ang klase karong katapusan sa Hulyo o sa July 29. Magsugod gyapon ta kay actually most of the time ang ato mga bata nabi gyud sa eskwelahan. So nalipay ta kay ang ato mga eskwelahan kanang ingon nato supportive po kay sila unya naginahinay na pud padayon pud ilang pangpalimpyo pud no sa ilang surroundings sa lain-lain na mga eskwelahan. Ang Talisay City Health ang andam kanunay sa pagpahigayon og misting operation depende sa request sa mga barangay ug sa eskwelahan. Oba ni Cleofer Lumayag ug Rod Prado, Femari Dumabok. Balitang Bisdak. Sa lalawigan sa Bohol, usa ka panimay ang nasunog. Human kinahanglan na igo sa kilat. May na lang kay way tao ang panimay atol sa maong panghitabo. Atong sayran ang dugang detalye nini sa live report ni Luan Merondina. May. Lanwalay low pressure area o bagyo nga anaa karon sulod sa Philippine Area of Responsibility. Ang nasinati karong mga pagpanag-om o pag-uwan-uwan mugna sa mga localized thunderstorms. Apan matud sa Pag-asa, dili angayang mokumpiyansa tungod kay usa sa mga hazards nga dala sa thunderstorms ang pagpangilat. Usa ka pamilya sa lungsod sa Clarin, Bohol ang nanawagan karon og tabang pinansyal human masunog ang ilang panimay. Dihang naigo kini sa kilat niadtong Lunes, Hulyo 1 sa alauna sa hapon. Matod sa tagbalay nga si Jeneline Oronan Tagsa, walay tawo sa ilang panimay atol sa hitabo. Nagbantay siya sa iyang pag-umangkon dito sa hospital niadtong higayuna, samtang ang iyang bana nagtugway og baka. Ang mga silingan lang ang nakasaksi sa pag-igo sa kilat sa ilang panimay ug nasunog. Sa pagkaron, temporaryo lang una silang mipuyo sa ilang mga kabanay.
Matod ni Engineer Jomer Iclarino, weather specialist sa Pag-asa Visayas, nga miabot sa napo ka mga thunderstorm advisories ang ilang giluwatan niadtong Lunes sa nagkadiyang dapit sa Bohol. Usa na niini ang sa lungsod sa Clarin. If nakadawat ang thunderstorm advisories, we have to take precautionary measures because lightning is one of the part na hazards ng thunderstorm. And we know that lightning can cause casualty o makapatay kini. Matod sa Pag-asa, dili ang ngayang kakumpiyansahan ang mga thunderstorms tungod sa risgo nga dala niini sama sa kusog nga mga pag-uwan, pagpanugdog og kilat, kusog nga hangin, pagtumaw sa mga buhawi o alimpos og hailstorm. Kung mabantayan na ang pagporma sa dagkong mga panganod nga mura og cotton candy ug samtang kini magkadako, muanam-anam kini og kaitom ug mamahimong cumulonimbus clouds nga maoy makamugna og kilat. Kung masinati na ang thunderstorm sa inyong dapit, pangita dayon og kapasilungan sama sa panimay o sulod sa sakyanan. Likay nga maabtan sa uwan sa mga open areas. Likay usab ang mga nag-inusarang tagas nga kahoy ug ayaw paghigda-higda sa grounds. Likay usab ang mga napundong tubig ug mga metal objects. Kung anaa nasud sa panimay, mas maayong di lang una mo gamit og mga electrical appliances sama sa computer ug cellphone. Lan matod sa Pag-asa atol unya sa pagpahigayon sa palarong pambansa sunod semana, masinati gihapon ang mga localized thunderstorms apan mas taas ang kahigayunan nga walay pag-uwan nga masinati dinhi sa Sugbo. Lan? Okay, daghang salamat Loan Merondina. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Rain or shine, mahinayon yun ang pagbukas sa palarong pambansa sa Hulyo 9. Sumang sa DepEd. Tamtama kalihukan sa palaro makita live pinagi sa social media portal. Gitumong aron masaksihan sa mga ginikanan ang ilang mga anak nga nisalmot sa palaro. Sayra nato ang report. Nagkahanay na ang tanan alang sa pagpahigayon sa palarong pambansa 2024 diin usa sa gipangandaman ang mausab-usabon nga panahon. O galing mo bundak ang uwan aduna nay mga kaputi ug ubang mga gamit. May nakaandam na usab nga mga tent nga mamahimong pasilungan sa uban ilabi na sa mga support group sa mga delegasyon. Gipahibaw sa DepEd nga bukas ang Cebu City Sports Center alang ni atong gustong musaksi apan limitado lang ang kadtong adunay passes nga makasulod sa pagbukas sa palarong pambansa karong Hulyo 9. For the general audience, we can only accommodate around 4,000. Kay paling daghanag yung mga bisita, mga visiting LGUs, governors, congressman, mayors, city councilors, interesado silang moari sa Cebu. Kini tungod usab sa kahigpit sa seguridad nga ipatuman sa sulod ug gawas sa opening venue diin kumpirmado na nga motambong ang outgoing DepEd Secretary ug Vice Presidente Sara Duterte. Dako usab ang kahigayunan nga motambong si Presidente Ferdinand Bongbong Marcos. Samtang alang ni atong dili makasaksi personal, adunay live streaming ang imontar sa DepEd aron kadto mga ginikanan sa mga atleta nga tuwa sa lagyong dapit makakita usab sa maong kalihukan. Nakasit up na ang ilang mga kahimanan diin dumalahon usab sa ilang kaugalingon nga broadcast poll kan sa mga magtutudlo ang maghatod sa mga balita sa ilang social media platform. Importante na ang mga ginikanan na naibilin sa ilang respective house residences, kampante na okay ang ilang mga anak diri sa Cebu. And it is technology that will bring the games closer to families, closer to sports fans. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak. 52 anyos ng lalaki patay diha dayon human siya gipusil. Makaduha ka higayon sa nakadayang bahin sa lawas. Nahitabo ang krimen pasado alas 4 kanina kadlawon sa gawas sa usa ka tindahan sa Barangay Mantalongon, lungsod sa Barili. Sa pakisusis kapulisan ang biktima tagalungsod sa Aluginsan nga padung untang mopalit og manok ig tatari.
sa dihang usa sa wa mailhing laking kalit lang na musil sa biktima. Dali usab ni sibat ang suspect gamit ang motorsiklo palayo sa dapit. Ginadapa untang biktima sa balanan apan gideklara nga dead on arrival. Padayon pang pagkisusi ug ang pag-ila sa suspect sa Barili Police Station. Tulo ka pa ng lawas sa mga biktima sa ginuang gisalvage na bangalan sa ilawom nga bahin sa Dampoy Bridge sa barangay Ulisihan, lungsod sa Sogod sa Southern Leyte. Alas 3 gahapon sa Udto, Hulyo 3. Gibadabanan ng edad ang tulo ka mga biktima gikan sa 18 anyos ngadto na 25 anyos. Gihigtan og kalambre ang mga liog sa mga biktima ug gipaatan usab og pakigjingtip ang ilahang baba. Nagtuong kapulisan nga igo rang gilabay ang mga biktima sa dapit. Adunay napalgang impormante gikan sa Alberta, Leyte nga miila sa tulo ka mga biktima apan gipaabot pa nila kini nga moadto sa istasyon. Gikinahanglan nga ipaubos sa autopsy ang mapatayng lawas nga naa sa Dudong Amor Funeral Homes sa Buntok, Southern Leyte. Nanawagan usab ang kapulisan sa publiko nga dunay na missing nga mga kabanay sa pagkontak sa Southern Leyte Police Provincial Office. Silang numero 0998-598-6524. Kini ang GMA Regional TV Balitang Disda. Kini ang GMA Regional TV Balitang Disda. Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. nangunay sa pagpanghatag og ayuda sa Leyte, samtang First Lady Lisa Araneta Marcos mitambong sa free medical activities. Ano ang live report ni Nico Sereno nga nanukad dito sa Tacloban City. Nick. Yaslan, human sa pagbisita sa mga probinsya sa Central Visayas sa miaging simana. Dinisab sa Eastern Visayas mirumbo si Presidente Ferdinand Bongbong Marcos aron muapod-apod sa ayuda gikan sa gobyerno. Dinhi sa lungsod sa Palo sa ilang convention center. Pasado las 3 karong hapon, mainiton ang pagsugat sa mga Leyteño sa pag-abot sa presidente. Gisugat siya sa mga local officials nga miabi-abi kaniya, pinanguluhan ni Speaker Martin Romualdez ug mga local officials gikan sa mga lalawigan sa Leyte, Southern Leyte, ingon man sa probinsya sa Biliran. Nangunay si Presidente Marcos sa pag-apod-apod sa ayuda sa gobyerno alang ni atong labing naapektuhan sa El Nino phenomenon sa mga farmers, mga fisher folks ug sa ilang mga pamilya. Kapin sa 700 ka mga beneficiaries ang nakadawat og tag 10,000 pesos gikan sa gobyerno. Samtang lain-laing organisasyon usab ang giapuran og lain-lain nga mga hinabang gikan gihapon sa mga ahensya sa kagamahanan sama ni mga tractor ug ubang mga kagamitan sa pagpananom o kini mga bangka ug mga gamit sa pagpangisda. May mga organisasyon sab nga nakadawat og ayuda gikan sa TESDA, sa DTI, sa Department of Agriculture ug sa uban pa nga mga ahensya. Matud sa presidente, tinguha sa gobyerno nga masuportaan gyud ang sektor sa agrikultura sanglit sila man sa ilang pagpaningkamot ang nakapakaon kanatong tanan sa katawhan. Nagpasalamat sab ang mga Leyteño sa suporta sa administrasyon ngadto sa pagbubo og mga proyekto dinhi sa makonsidera nga home province sa presidente dinhi sa lalawigan sa Leyte, matod ni Leyte Governor Carlos Jericho Icot Pitilla. Samtang kaganihang buntag usablan sa wa pa ning programa nga gihimo sa lungsod sa Palo, kaganihang buntag doon na sa medical mission nga gilusad ang opisina ni First Lady Liza Araneta Marcos dito sa Dakbayan sa Tacloban. Gitawag nga Lab for All kining programa sa opisina kakatambayayong sab ang lain-lain nga mga organisasyon, lain-lain nga mga departamento sa gobyerno aron mohatag og mga serbisyo, partikular kining serbisyong medikal alang sa mga residente. Libre ni siya og dunay mga check-up, mga tambal, o ingon man libre nga mga laboratory o mga diagnostics nga gihimo alang kanila, gawas pa sa lain-lain nga mga programa o mga serbisyo nga gitanyag sab sa lain-lain nga mga ahensya sa gobyerno. Matod sa First Lady, pamaagi sab kini sa pagpaduol gyud sa gobyerno ngadto sa katawhan, subay sa iyang pagpasalamat sa padayong suporta sa mga tao ngadto sa administrasyon ni Presidente Marcos.
kaganihang buntag sa Blan, human ni atong kalihukan sa Tacloban City, ang presidente, so wa pa siya mulahos dinhi sa lungsod sa Palo, ingon man sa Tacloban, miadto sab ni siya sa Calbayog City sa probinsya sa Samar aron sa apod-apod gihapon ni atong ayuda, assistance alang sa mga farmers, fisher folks ug sa ilang mga pamilya. Parehong 10,000 pesos gihapon ang gihatag dito sa Calbayog sa mga apektado nining El Nino phenomenon ug misaad ang presidente sa parayong suporta sa gobyerno sa ilang sektor. Atong paminawon karon higayuna ang tipik sa pamahayag sa mga opisyales dinhi sa probinsya, ingon man sa speech mismo tipik sa pamahayag sa presidente. Kaya naman sa okasyong ito, minabuti ng inyong pamahalaan na bibisita sa inyo upang magbigay ng suporta na nakabang kayo muli para sa inyong kabuhayan. So, Mr. President, maraming salamat sa pagbisita muli sa amin. Maraming salamat sa mga tulong na binibigay nyo. At higit sa lahat, maraming salamat. Matod sa Malacañang, magpadayon kining gitawag nila nga whole of government approach sa pagpadangat sa lain-lain nga mga serbisyo. But pasabot magtambayayong ang lain-lain nga mga departamento ug mga ahensya aron nga mapahatod ang ilang serbisyo unsa may matabang nila ngadto sa katawhan. Subay sab sa pagpanawagan sa presidente sa padayon nga kooperasyon sa tanan sa pagsulbad sa lain-lain nga mga suliran ug mga concerns kag itubang sa komunidad. Mo kanang latest lan gikan din sa tunay himutangan sa Tacloban City sa Leyte. Okay, daghang salamat, Nico Serino. Kini ang GMA Regional TV Balitang Disda. Kini ang GMA Regional TV Balitang Disda. Patay usa ka buntis nga nag-angka sa motorsiklo human mabangga sa van sa National Highway sa Barangay Dungguan, Manhuyod, Negros Oriental. Nahitabo ang aksidente kagahapon pasado alas 8 buntag. Ang 30 anyos nga buntis nakabsan siyang kinabuhi samtang naangol usab ang iyang bana kinsa mao'y nagmaneho sa motorsiklo. Sa inisyal nga investigasyon sa kapulisan na seran nga padung unta sa Barangay Health Center ang magtiayon aron magpakonsulta apan wa na kini makaabot sa ilang destinasyon human mabangga ang ilang gisakyang motorsiklo sa nga puti sa L300 van. Gingong gumikan sa kusog sa impact, nalagpot ang babaeng biktima nga nisangpod siyang kinanaling kamatayon. Gisuwayan pa sa pagdala sa Manhuyod Rural Health Center ang biktima pan gideklarar kining dead on arrival. Anda mo abaga ang 41 anyos nga driver sa L300 van sa mga balayro noon sa ospital. Subay sa pagbukas sa Nutrition Month nining buwan sa Hulyo, ang lokal nga gamhanan sa Lapu-Lapu City mipasiugda og Nutri Caravan nga gisalmutan sa naganiyang mga barangay kini aron mapalanog ang kampanya sa gobyerno aron masolusyonan ang suliran sa malnutrition. Ang Lapu-Lapu City Health mihimo na og mga pamaagi sama sa Operation Timbang diin may ihatag silang nutrition supplementation. Gawas sa pagpanghatag og bugas sa mga pamilyang may malnourished nga mga anak, may apod-apod usab nga gatas alang sa mga malnourished nga mga bata nga nagedad og 2 anyos pataas. Matag Huwebes ni buwan sa Hulyo, may ipahigayon usab nga nutrition counseling ug cooking contest. Sa buot mamahimong kabahin sa nag-unang leading broadcast network nga GMA Network, anay mga bakanting trabaho alang kaninyo. Sa mga interesadong aplikante, mamahimo bisita sa careers.gmanetwork.com alang sa dugang detalye. Napusilan patay sa kapulisan sa lungsod sa Compostela usa ka 34 anyos kay inay mo patuo diha gibadlong kay nagpasalba sa armas giingong giunahan niya og pusil ang mga pulis nga nirespondi sa alarma. Nahitabo kini sa barangay Panagbangan, lungsod sa Compostela. Pasado alas 7 sa gabi adlaw Miyerkules, Hulyo 3, ang nakalas gilang si alias Nino, 34 anyos,
residente sa Purocamansi, Barangay Panabangan sa maong lungsod. Matod ni Police Captain Lino Tris Galvan, ang hepe sa Compostela Police Station nga adunay mitawag sa police station mahitungod sa pagpasalba ni alias Ninyo sa gymnasium. Maong girespondihan dayon kinis kapulisan. Pag-abot sa mga polis sa Barangay Hall, naa didto si alias Ninyo og kalit niining gipabuthan ang mga niresponding polis. Di na igo usab ang side mirror sa patrol car. Napugos sa pagbaos, pagpabuto sa armas ang kapulisan ug naigo ang suspect sa iyang kuto-kuto. Kampanya Batok Dengue sa Lapu-Lapu City mas gihingusgan, ilabi na kay nabantayan nga mosaka ang kaso sa dengue matag panahon sa ting-uwan. Subay nini nagpahigayon na og misting ang mga personnel sa Lapu-Lapu City Health Office sa nagkadayang barangay sa Dakbayan. Padayon usab nga gipahinumduman sa City Health Office sa mga punganon sa mga iyang buhaton aron malikay sa sakit nga dengue, sama sa pagpangita ug pagguba sa madapit sa panimay nga mamahimong kapuy-an ug itluganan sa mga lamok. Pagpakonsulta dayon sa doktor ug maglain ang lawas ug kanunay ang pag-inom ug daghang tubig. So kadinero hangtod sa Hunyo karong tuiga miabot na 239 ang mga natalang kaso sa dengue sa Dakbayan sa Lapu-Lapu. Sa Balitang Barangay, duga mga puso ang giayom-ayom sa Department of General Services o DGS aron magamit sa mga mulupyo. Karong bag-o lang ang puso sa sitio Tangkip, Purok 1, Barangay Labugon, mao'y gi-repair sa mga kawani sa DGS. Tungod ini, may magamit ng dugang supply sa tubig ang mga mulupyo sa dapit nga libre. O siyempre, walay bayad. Mga puso, adunay kay gayunan nga uwanon ang pipila ka bahin sa nasod. Intertropical Convergence Zone o ITZZ pa gihapon ug ang easterlies o ang hanging init ang padayong nakapikto sa lapad nga bahin sa nasod. Subay sa kasayuran sa Metro Weather, posibleng uwanon ang Samar ug Leyte provinces. Mausab ang ubang bahin sa Cebu ug Bohol. Posibleng gihapon uwanon ang ubang bahin sa Kabisayan, lakip na ang Luzon ug sa Mindanao. Anay maayong himuong panag-ignan kining aquaponics o kining pananom, pamuhi og isda ug manok sa rooftop sa Mandawi City Fire Station o kining hardin sa ilang rooftop. Nagkalain-laing mga tanon ang ipangtanom sa mga personnel sa Mandawi City Fire Station. Sa ilang rooftop gawa sa mga tanon, adunay mga herbal plants nga mamahimong kapahimuslan usab. Lain usab nga maluto nga panudan mao ang native chicken o tilapia. Sa paghinabi sa telepono matod ni Superintendent Arnel Abella, Mandawi City Fire Marshal nga ang pagpananong o pagpamuhig kahayupan ilang pamaagi aron mapalambo ang kahimsog sa ilang mga personnel o sa publiko. Kami, ang GMA Regional TV Balita Misdag, kinatibukang persa lang sa mas dakong misyon o mas halapad nga pag-alagad sa nasod. Maayong hapon, mga kapuso.